jud ko katuo nga mapildi ko. Sakit kayo. Hambugiro biya kay ko niya. Nagtuo ko mo daog mi. Nya, pildi di ay. Grabe. Wa man gud makapugong atong man gud. Di siya maman ba. Kapuya ra bagduwa oy. Number 1 gud mi gud. Nya pildihon lamig number 6. Number 6, number 5. Sakit kayo sa akong buot oy. Pero saon man jud na malas man jud kaayo. Ako mga kauban salig ra man jud nako. Mao to ni duwa ko naman mo ko injured gud. Nya napa man jud ko'y danlak. Lisod kaayo. Mao na grabe, grabe akong paningkamot oy. Kita mo nga muitsa ko. Lagyo kaayo pero shot jud. Ako man jud perminti maka-shot, wa man jud maka-shot sa mo ambot nga ano. Gimila-mila man tong mga kauban gud gud. Daog man ta mi. Daog jud mi kung wa pa mi napildi, daog jud mi. Nung saon napildi man jud. Pero ning kamot ko pero ako mga tao nga nagsugal sa mo, pasensya na jud kaayo. Wa jud mi ka kuan katabang sa inyo ha nga makadaog mo. Malas kay mong naong gud. Ingon ko sa inyo ha, alam mo palabig sugal. Sugal nadami sa inyong malas. Malas kaayo eh. Grabe. Lisod kayo si Paul George murag nasudlag demonyo katusad ng bag-o nila si Man mura sag but nasudlan ding daotang espiritu bisag asa mo itsa shot man sad di man sad masipyat mo na lisod kayo eh. Grabe paningkamot, grabe paningkamot. Number 1 gud mi gud. Hambugiro kay ko kita ninyo hambugiro kay ko ato. Nagtuo ko nga mo daog nami nalubog to namo 20 points plus no 25 no nalubog to namo. No, nagtuo ko nga daog nami, lipay na gyud kay kuya to. Lipay kay kuya to. Kalit ra man mi ka collapse, kalit ra pildi. Grabe. Kahilakon kay ko. Eh. Grabe makahilak. Makahilak jud kay kita niyo, oh, gilubong na biya na mo, gilubong na kaayo na mo. Pero sa may nahitabo nga ni baos man noon. Mura masag manok. Mura sag kanang manok nga gitari ba nga bisag patay na nakabaos pa. Grabe. Pero babawi lang tayo sunod. Oh, bawi tayo sunod, sunod, sunod duwa, bawi. Bawi tayo sunod. Ay mo kabalaka, sige sige lang. Okay ra napabitaw sunod. Napay sunod. Ay mo kabalaka. Ayo ayo naman niya akong danlak. Maka maka makalayat na kong maayo ani ug maka kuan sunod ani pusta na jud mong dako sunod-sunod tuig eh malas tingay malas jud kayo ng tuiga kundi basig nadamay jud mi sa inyong malas at kay malason sa inyong mga naong nimo namustaay gud sige lang sa kapildi bisag klaro na kayong daog pildi pa eh, nga na jud ang sugal lagi mabato ingon ko nga ana lang mog sugal sugal jud mo sa kung saon jud namog paningkamot yun, pildi noon nadami sa inyong malas malasan yung mga dagway ninyo eh malas jud kayo mog mga dagway eh.